everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Oh, Sakit ang akong gisulti. sakit kayo, Len. Mas sakit pa sa pagkalupit sa akong kamot. Oh, Mura og giduslak sa imo mga punga nga akong kasing-kasing. ay paghilom, oy. Balak-balak pa kadiha. Tinuod bitaw, Len. Lisudawaton ang imong gipanulti karon. Di man ko ingon ana nga pagkaamahan. Mahal man kayo nako ang akong anak. Mahal? Mahal nimo ang imong anak? Kung mahal pa nimo si Sandra, dili ka naman ninguha pagbalik nako. Bisan sa una-huna, dili gid unta na nimo buhaton. Pero imong gibuhat. Dihang nagkagubot ha tungod nila ni tatay og ni nanay nimo. Imbis nga maningkamot ka pagtaba nga dili maapektuhan ang duha, nihimo ka naman hinuon og mga lakang nga mas makapaguba pa silang relasyon. Naniguro kag imo. Oh, Og syempre, si Sandra, ang buota nimong anak nga tingali dito naliwat siyang inahan, mipadapli na lang in town, misakripisyo, nagpakamartir para lang tagaan kag higayon. Gipalabi ka kaysa siyang kaugalingong kalipay. ha? Wa na nimo makita sa. Wa na nimo makita tungod kay mas gitagaan man nimog bili ang imong kaugalingon. Wa nimo makita ang pagsakripisyo sa imong anak kay mas nakita nimo ang oportunidad nga makahimo ka sa imong gusto. Pero sa ba di ay nga maninguha ko pag-usab nimo, Len? Oh, sa Ha? dakong sa Lina, Samara nga imong gipatay sa hinay-hinay ang kalipay sa imong anak. Ingon anak kadako ang imong sadyong. Ingon anak kadako. Mahal? Mahal nimo ang imong anak? Kung mahal pa nimo si Sandra, dili ka naman ninguha pagbalik nako. Bisan sa huna-huna, dili gid unta na nimo buhaton. husto ba si Lina? Husto ba siya? Sa iyang gipanulti? Dihang nagkagubot at tungod nila ni tatay o ni nanay nimo. Imbis nga maningkamot ka pagtaba nga dili maapektuhan ang duha, nihimo ka naman hinuon og mga laka nga mas makapaguba pa sa ilang relasyon. Naniguro kalag imo. No. Siyempre, si Sandra, ang buota nimong anak nga tingali dito naliwat siyang inahan, mipadaplin taon, misakripisyo, nagpakamartir para lang tagaan kag higayon. Gipalabi ka kaysa sa iyang kaugalingong kalipay. Dili ni tinuod. Wa na nimo makita sa. Wa na nimo makita tungod kay mas gitagaan nimog bili ang imong kaugalingon. Wa nimo makita ang pagsakripisyo sa imong anak kay mas nakita nimo ang oportunidad nga makahimo ka sa imong gusto. Samara nga imong gipatay sa hinay-hinay ang kalipay sa imong anak. Ingon ni anak kadako ang imong sadyong. Ingon anak kadako. Oy! Ilani, ha? Oh, Naginom-inom ka lagi. Nga naman ka. palabay lang sa oras, Nay. Uy, nga naman imong dagway. Mura ka man og gibuwagan og uyab. Nasa ka, oy. Nahinomdom kang Lina. Gamingaw ka. Yabag. Biliba ginako ni mo, Nay. Uy. Mura ka man og mananagan. Ay, sus! Porma pa lang sa imong dagway, Porma naglina. Ha? Sige, sige.
Inom lang di, armatog ka ini kahubog. Naibao ka bang nag-istorya mi ganina? Nay, Oh, yamat ra. Nakakuha ka gyud ag numero. Nakatawag ka gyud. nag-istorya mis personal, nay. Unsa to? Personal? Nag-istorya mo personal. Giyon sa god. Maunay hinungdan nga gusto na kumukuyog ni Koki atong pagpauli niya syudad. Ay katabaghak bagudi ay. Nga wa mali ka musulti. Tungod kay dili ko gustong magkita na sad mong nang kuring tay. Nga magkainkwentro na sad mo. O kay nahibaw ka naman gyud sa tanan tay. May ihangyo lang ko nimo. Usa ba na? Dito na lang ta sa syudad maghandom sa death anniversary ni Nanay B. Ha? Pwede, tay? Miduaw lang mi sa lubong ni anhing nanay gahapon. Nagdamig mga buwak. Dinhi na lang ta magpamisa sa iyang death anniversary. Oh, di man sana problema, ma. Pwede naman namin sa asa. Ay, nakaginhawa na gid in taon kog luag nga nabalik na ko dinhi. Pero katuod naman si Sir Jong din, ma. Pwede naman siya mo anibisan unsang orasa. Syaro. Human sa akong mga gipanulti niya? Magpakita pagid siya? Baga na gid kay siyag naong kung iya ng buhaton. Oh, Wa palibak, ma. Oh, Brian! Nadaglak, babaw! Uyaw ang mama, oy. saba diha. Ablihis lolo nimo. Naanalo! Kariyot! Sa ato pa, may balik ka gyud ay dito. Oh, Oh, may balik ka gyud. Kay nganong nahibaw ka man nga tuan na sad sila sa syudad. Stupid question. Mato na sad ka. oh nay. Human naman sa bang usa ka semana na kong leave. Oh, sige. Moto nga raon niya ako dito. Di lang hibawaan. Paibaw lang kanus ka mo adto kay kuhaon talang karon nga di na ka magsakay-sakay bus. Basta. Sige nay. Anda mo na nako ang akong mga gamit. Musayo lang ko gikan ugma sa buntag. Okay. Maode ay na ang bahay sa kanahan nga Fernando. Tugay naman di ay may silingan og barangay. Nga nung wa magyug ko mahibaw. Pero, sige lang. Dili pa uwahi ang tanan. Mo uli day kadayon ini ka Domingo tay. Oo, kay dili pa bayaon ta na ko schedule nga mobalik din eh. Iko lang kung musaulog sa death anniversary nanay ni mo ugma. Pauli dayon ko di kasunod adlaw. Domingo. Aw. Pamisa ka naman para ugma no. O tay. Og nagkasabot mi ni Koki nga mangaon na lang tas gawas ini kahuman sa misa. Sige. Yunana na lang. Ma! Ano sa kadali? Ma! Biyaan sa tikatay ha. Gitawag kong Koki. Sige. Ubalik tayo ko sa probinsya. Pangitaon ko itong pinuy-anan sa babayang tapalasan. Taga Pikas Barangay di ay ang naasawa sa Tabugok. Mao di ay. Nga dito na sila namuyo. O kami sabi sa akong namatay nga bana, nakapalit og yuta din eh. Pero, ngano sad ka ha? Nga wa gyud mi magkatagbo sa una, no? Ha! Di pa gyud tingali to panahon. Karon gyud ay ning mga panahon na nga gitakda ang among panagkita.
Unsa kay nindot nga buhaton sa nga makahatag na sa kog konsumisyon sa kanahang dako. Ah, magplano ka. Pangitaon ko yun ang iyang pinuyanan. Magpangutan ako. Kay wa pag ko may mutang. Kinahanglan nga makabaos ko siyang pagregalo na kong dungon sa kong birthday. Kuwang na kayo ito akong pagbuo basura silang tukaran. Dili dito igo nga bayan siyang gibuhat ako. Dili yun. Rento? Yes, Pops. Okay na ni Bayas, Oh, okay kayo. Pero mahal ni na kay mas dako man ni kaysa itong duplex. Dako ni isa. Mas dako gamay, Pops. Makabayad ka ta ini? Tabangan man ka ko nimo. Oh, Pues, makabayad ra ta. nak. Dautan ba kong pagkaamahan? Ha? Pops, unsa gud na pangutan na, ha? Oh, nagilty lang ko. Pops, gid uy. Unsa naman sa nang drama, ha, Pops? Ako manunta ang mo provide ni mo og bay nga kapuy-an. Pero ang nahitabo, ikaw naman hinoon ang naningkamot nga makabahita. Laing butang naman hinoon nga akong giyatiman. Popsy, may bahay na baya gid ta, ha? Nakapalit ba gid kag bahay para namo ni Mamsi kani adto. O galing lang kay nabaligya din nasakit siya. O dili mo gud na nimo sa. Pero dugay na gaya itong panahon. Wala gyud ko kabawi. Karon makabawi na ka. Pero dili na nimo solohon kay ni naman ko. Kitang duha. Oh. Ay, kabulahan yun ako. Nga nakaanak ko og buutan. Lapad ba sa akong atay anak, Pops? Huwag ko magkomedya. Tungkol kayo, buutan ka kayo. Ug imbis gantihan ang kabuutan, gihikawan pa hinoon ka sa imong kalipay. Unsa gud na, Pops? Ngano man ka? Nak. Sorry na ka. Popsy sad, uy. Naunsa man ka, Pops? Nagdrama naman hinuon ka. Pasensya na, Sandra. Pasensya na, pero di mamatingali uwahi ang tanan. Sukat karon. Ako na panikamutan nga masitol mo ni Koki. Mao ka na akong isaad nimo. Popsy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!